Ang atong unang pagbasa, mga igsuon, naghisgot sa 10 Commandments. Kinsay makamemorize pa sa 10 Commandments gikan sa sinugdanan hangtod sa ikanapo in proper order. Taas ang kamot. Uy, kaluoy. Hala, assignment ninyo, i-google lang ha, i-google. 10 Commandments in the Catholic Church. Kaya naman sa ilaing tinuhuan nga lahi sa silag 10 Commandments. Ang ato sa Katoliko, na itawag tradisyonal. Unsa may tumong sa 10 Commandments nga gisugo sa Ginoo, aron dili ta makatagamtam og silot. Kay ang mga tao nga magsupak-supak sa Ginoo, silutan hangtod sa ikaupat ka kaliwatan. Pero ang tao sad nga magsunod sa Ginoo, tagaan sad og ganti hangtod sa libuan kakaliwatan. Kalayo rag diferensya, no? Ikaupat nga kaliwatan, pero magbuhat etag maayo, ang maapektuhan sa atong buhat nga maayo, sinunod ang kasuguan sa Ginoo, libuan kakaliwatan. Maubita na ang akong version sa Healing the Family Tree. Dili ang pagsigig ampo adtong tuang nangamatay na. Unsa man? Paghimog maayo karon, aron ang libuan nimo kakaliwatan, ang imong family tree gikan karon makapahimos nas panalangin. Sikag ampo adtong wa na diha. Wa naman to, gihukba naman to. Karon paghimog maayo, gilingay mong tupad. Ing na mamalit na tagslat. Wa magilaing maayong buhat karon, karong orasa ang pagpalit yung slot. Mao na, there is ebanghelyo niingon si Jesus, ayaw himo ang merkado ang akong balay. Pasabot ay pagsigig tigom anang kwarta, unsa may balay nga iyang gihisgutan, giklaro there is ebanghelyo ang iyang lawas. Kining atong lawas, templo kini sa Espiritu Santo, balay sa Ginoo. Ayaw himua ang imong lawas nga merkado. Unsa man ang merkado, ang sentro ang pagpangwarta ra gyud. Kining pagpamaligyag slot nako, unsa man ni pangwarta ni o dili? Kinsay mo ingon nga pangwarta, taas sa kamot. Kanus aman ta makaingong pangwarta, sa mas merkado god ang imong halin imo, di ba? Nya imo yung paginansiyahan. Di jud ka musugot nga maalkansi ka. Usay mamakak na lang gud. Uy, ato ni hangyoon bi, pila man ni ang kilo? Ayon 18 ang kilo. Pwede 10 na lang. Uy, maalkansi na gyud ko ana. Nya dito ang iyang palit 5 ra ditong kilo. Mamakak na lang ba? Ayaw. Ang paggamit sa lawas nato gamiton sa pagpanghatag og kwarta. Muna, og mamalit mong slot, ang inyong lawas nahimo ng agianan sa grasya. Ikaw niya pader, ikaw may mutigo maning slot, o sa may mahitabo nimo. Ato masanang ito, coach kumbinto, igasto aning atong Lenten season, igastos atong pista, awa sa na'y mahibilin diri nako. Nga haron maparihas ako ninyo, palit sa kong slot. Ikaduha, matod pa ni San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ang mga Hudiyo nangitag milagro aron motuo, ang mga Griego nangitag kaalam aron motuo, tugkaro nilag maayo. Ang mga Hudiyo sad pamilagrohon sa tagmaayo aron motuo nga naay Ginoo. Pero kita kunong mga Katoliko nga nagsunod ni Kristo, ang atong gipagarbo ang Kristo nga gilansang sa cross. Pasabot di ay ang buhat nga maayo mao ang pagpakamatay para sa atong isig katao sama sa gibuhat ni Kristo. Sige, aron makabenepisyo ang imong libuan kakaliwatan, lingia imong tupad, ing na andam na kong magpakamatay para nimo. Sige na. Lingia ba?
Abi kay imo man ang bana, imo man ang asawa, imong tupad, di na lang yung kamusulti nga andam ko magpakamatay para nimo. Pakamatay gyud, nailhan nimo og sawa, magpakamatay ta sama ni Kristo. Ngano man kay pinaagi ni ana maluwas ang kalibutan. Nganong maluwas man? Kay di naman ta magpinatyanay. Tanawa karon nga pulos ta naniguro sa atong kaugalingon, naggubat na, nagpinatyanay na, moingon man ta, di ko gustong imo kumpatyon, unhan ti kang buanga ka. Nagsige na tagpinatyanay, pero pirmitang moingon, andam kong magpakamatay nimo. Nya moingon sad siya, same to you. Unsaon pa man pagpatay ana? Kamong mga asawa, andam ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Wa may nitingog. Sige, arita sa mga bana, basin pag ang mga bana mas buotan sa asawa. Mga bana, akong piyongon akong mata, para di ko kibaw kasi nito bag. Mga bana, andam ba mong magpakamatay para sa inyong asawa? Grabiha, guys, mga bana. Buutan gina ining bana kaysa asawa. Sige, bawi, mga asawa, di ko mo tanaw kay basing nanagana mo tubagan niya. Mga asawa, sugod karon, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong bana? Upat ra magamo dito. Sige na lang. Aritas mga ginikanan, andam na ba mong magpakamatay para sa inyong mga anak? Kusogay. Mga anak, andam na ba mong mupatay sa inyong cellphone para sa inyong mga ginikanan? Susway ni tingog. Ang ngayawan sa kayo mo mga anak mo. Patyan ang inyong cellphone. Nya una, magpakamatay din mo sa inyong ginikanan. Tabang sa trabahos balay, panghugas, panglaba, panglimpyo, pamiloan ang inyong mga gipang dugmon diya sa inyong kwarto kay arabaroy uban sad bisag mga babae buhat mga dalaga na sus ang kwarto murag yung kwartos ungo sa Gonzales nangabyon murag mga kwaknit ba pang sabong wa gyoy mo pilo lahi gyud sa una kato mga babae sa una. Ang mga babae sa una ba, sorry ha para ninyo mga batanon kay naka-observe magod ko. Ang mga babae sa una, basta na gani babae sa pamilya limpyo kay nang balay, hanay kay nastanan. Pero karon laki og babae ang anak, wa nay kalainan. Pulos mga buangon. Nya mga nindot kay glawas, siksik kay glawas, iniglakaw na ngadto. Hala, mga limpyo kay gnaong, binadlisan gid diri. Unya atuon dai nimo dito silang balay, murag yug bayis kaka. Gilawa-lawa. Ay mo anay. Pagpakamatay sad mo, panglimpyo, okay lang na mga laki kay nature man as laki, labay lang kay labay. Pero naman sa mga laki, may kay muhapnig. Nya kanang laking may kay muhapnig, magduda dayon ta. Labi nag magtupong gina mga sinina ang pinulan, mga brief, magtupong gina. Usa ka ni siya babae o laki. Pero usa man gyud og kuanday siya gyud og limpyado gyud ay. Unsa may mahitabo kung andam tang magpakamatay, mulambo ang katilingban. So salamat ninyong andam magpakamatay og namalit na tog slots. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto nahalina na ta og 13,179 ka slots, naapay 46,821 slots nga available. Pakpakan nato ang namalit niini. Atong tan-awon kadiyot unsay nahitabo na sa atong kumbinto. Ground floor, wala pa kay na ma-develop kay last na nga area.
humnonon. Second floor, human-human nag-tiles, nagsugod na sad sa ceiling sa atong social hall. Ang atong mga hagdanan, hurot-hurot nagbutang og railings. Kanang third floor, mga rooms na diha, ato mga kaparian o mga guest rooms. Mga CR na lang sa dana ang trabaho nun. Gagmay na lang finishing touches, basig mga this week, mga 99% na na or 98%. Salamat kayo. Ang ato sang Divine Cleansing, Healing, and Strength or DCHS, special slot na to para ni sa Lenten season, Lenten celebrations o Lenten season o sa atong Holy Week o sa atong fiesta. Ato na lang gitingob ang Holy Week o ang fiesta celebrations nato na nasa tayhalin sa atong slots nga 3,295 ka slots na apay 26,705 slots nga available sa DCHS nga tag 200 pesos per slot. Nya naasad ni siya 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 80 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Nya sa atong Lenten celebrations, ang una no natong gibuhat mao ang paghimog mga Lenten recollections, misa, pangumpisal o bisita patronal sa atong mga kapilya. As of yesterday, niabot nag 12 ka kapilya ang atong namisahan na rekoleksyonan. Ang chapel sa Lutheran, Katanoy, Santa Cruz Proper, Kaino, Kawasan 1, Kawasan 2, Kawasan 3, Libho, Candagit, Campaso, Tabla Proper, o Antogop. So, pwede na ni sila mga matay. Nakapangumpisal naman, nakarekoleksyon, o yan, nakasimba pag yun. So, atong pakpakan, atong mga lay ministers, o mga katikista, na mo'y atong mga speakers bureau. So, 37 man or 36 man ka kapilyata, minus 12, napay 24 ka kapilya. Hangtod yun na sa Lenten season. Naggasto sa tanaan, kasugod na taggasto. Kaya naaman tayo mga gipang-imbitar nga mga pari o mga budget pa sila ditong paglakaw. Salamat kay sa inyong pagpamalit og slots. Ang ato sang DSAP, kaning investment slot nato nga Divine Solutions and Prosperity nga tag 500,000 pesos, as of yesterday napun-an na sa tag usa ka slot, nahimo ng
67 kaslats ang atong disap. Atong pakpakan sad ang namalit niini. Magsige lang kitag pakpak ngadto sa Ginoo tungod sa mga tao nga nagpaambit wa mahimong marketplace ang ilang lawas, dili sigig tigom kung dili sigig paambit. Salamat kaayo. Niya nanasatay na human nga 5 kabalay sa atong sitiyo og nakumpleto na ang ako yung unang damgo nga makapaayo og 60 kabalay. Niabot na gyud 60 kabalay. So atong atong tanawon ang ika-56 mao na siya before, nya ang after mao na siya. Ika-57 mao na siya before, ang after giduha naman ang kabukbalay. Sige, sakto ra gyapon, no? Okay na kayo. Ika-58 mao na siya ang before, pero murag gisugda naman ang trabaho, dili na gina ang original. Ang after mao na siya, wala gyapon mahuman. Ang ika-59 mao na siya before, nya ang after mao na siya. Ang ika-60 mao na siya before, pero murag isugda na sad gyapon na og pangguba. Nya ang after gubaon lang gyapon. Di nataod na advance lag og picture. So sa isinta na gyud, no? Salamat kay ninyo mga sitiyo. Salamat. Mo na akong damgo, mo sa nay damgos Ginoo niya. Padayon gyapon tag pangayo. Ako nakahukom ko kay discuss me, lisod kayo ayohon og bongbong lang, atop lang, salog lang, mga bungkag man sang uban. So ang ato na lang yung himuon, mangita na lang itag ground zero at tukod na lang itag bag-o aron dili makabang-kabang. So kutob sa atong maabot sa atong budget padayonon, at least nahuman na ang 60. Nya kung naa gani murag di kayo gubaon, ato usang gubon, nya human ato tukoron. Pero di bitay kanang di kay gubaon, ato lang sana silang ayom at pasagdan lang sana nato adto tas mga guba gyud na klaro yung lisod kay puyan. Kining tanan bunga ni sa atong paghimo sa atong lawas sama ni Kristo. Ang sugo sa Ginoo mga igsuon maghatag yung kinabuhi o kaayuhan. Mao na nga niingon ta sa atong salmo, o Ginoo nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Musupak ganita mga matay kita. Sige, lingiyay mong tupad. Yung nasugod karon, ako nagyug kang pakamatian. Sige na, ing na. Sige, nindog na ta katong magpakamatay.